Nilakaw lang niyo po ako magsungkod para makakita ko sa procession aning bago. Once a year rin na. Good day guys, kay Semana Santa naman yun. So aniya kita karon sa Holy Cross Parish together with sa kaning mga karo na nga na ang mga santo, silang Mama Mary, and etc. Kuyog day nato ang usa sa adidi usa kay duha man ni sila, duha sa mga expert ining mga spiritual activities kuan sila na mga missionaries. So help me welcome Bro Carlo Gabuya o si Sister MJ. Nice to meet you. So bagkuyog nga sa procession. Kay first day man na to sa kanang procession, so ang katong mga tanan nga mga karo gipagawas, mga 13 ka karo ang gipagawas karon. Mo ni sila. Alagan kayo. Napasate. Ginahinay nagpagawas sila ang karo. Okay. Procession na dito sa dana. So atong makita na tulo ka main. First is the crowning with thorns, ang scourging at ang pillar, unya ang scourging at ang pillar. Ya, ang sunod ang crowning with thorns, unya sunod ang pagkahulsukamot ng Kristo. So ang each good day nga karon nagay meaning. Oh. Unsa ka importante ang kaning procession isip sa Katoliko. Dako kay ni kay simbolo ni sa atong pagkakatoliko sa atong tinubuan. Mao na pakita parade sa mga santos or mga prosesyon sa mga santos o mga deboto mo uban sa dinhi. Yung din nato ang kuno sa pinaka-religious. Ay, yung din nato ang sa pinaka religious na lang English na lang. Pinaka-religious nga Religious na babae. Religious na babae. Hindi pala maghihunod. Kaya na may parade, so na ang mga rosary na rin. Kada di, ang saman kakuan, importante ba ang paghinumdum sa kamatayan sa itong Ginoo? Napay din. Sa iyang pagpakamatay sa krus, diha naman itubos ang atong mga sala. Diya, kinahanglan nato sa inuman nga kita tinubos niya. Sir Carlo, kung saan na English sa Carlo? Sige kung ginawa nag-iusa kay English sa Carlo sa pushcart o na magkanang shopping Ang English sa karo kay kuhay. I-search mo! search mo. Mauna ron. Bali kani nga event kay every year gani buhaton sa Holy Cross Parish. So akong pangutanong nga tong mga Rover Scout, si Ma'am o si Sir, sila na diri. Para na ako no kay ang pagkamatay sa atong Ginoo kay usa sa mga rason nga no na mata nakamatay sa kamatuoran nga siya gikan lang niya nasave ta sa atong mga sala. Mao man atong magsaulog mo ta sa iya. Ikaw te. Isip nga sana kanang kuan basta Kristiyano kan handumon jud na kay Hindi na siya ngandungan kay siya rapat yung nagtungod natong tanan sa atong mga Kamatay ang nagpakamatay siya tungod nato kay kitang tanan makasasala kunyakan ang nakakuha usap naman sa nagpakasala na ang atong Ginoo nagsakripisyo umitkan sa atong mga sala. kabalik-balik na to mga sa nakabota na sayo. Umana ka na sayo po. Yun, nangayo tagpasaylo sa Ginoo. Nya, buwan sa confession, nihatag ang pari sa atong penitensya. Langitag pila kakuan makasala. Kay kita makasasala. Kulayo ang kinahanglan taguan. Ay, katagungan. Dos. Nilakaw lang niyo po ako magsungkod para makakita ko sa procession aning bago. Once a year rin na. So niliko na nga to ang nga tong mga karo, atong parade kay ay atong procession kay. Na naman ta sa kinasangan pardo. So mubalik ta ni padong sa Holy Cross. Kaniha ang mga biraan na kanay tado. Kuman, namoy snack na naihatag na. Oo, ang ang importante noon kay ihatag tao o nag-sacrifice ta para sa Ginoo. Mo gyud importante mo nang laban na mo diya. Sige. Napakamatay Ginoo to sa tungsa, nakita po kanito mga sa Sibira, puro sa talaga pagkamatay, galunang sa tungsa. Ani paghandom sa
pagkamatay Holy Week, pagpakandom sa Holy Week, pagpamatay sa Ginoo. Kani pagbangon ito kay pagbanhaw sa Ginoo, banhaw sa ta bagong kinabuhi. Kita sa tanan. Kita na bagong kinabuhi ba? Mao na siya. Di ba nani-uni ka ng usa ka sa ni-sponsor sa kanang kuan karo? Nagkukoy karo. Oh, Lapos ako dito si pasensya ako. So kanang pila na makakatuig nga gakuan og karo? Toy. Amutan 1976. Dugay na kayo Sa mga parokya. 40 years. Ay, dugay na. Mga dugay na. Pardo pagkuko. Pardo pagkuko. To dugay. Ang imo ni ayan. Dito si pasensya na. Katong kuan, galing ko ang Ginoo. Oh, kato dai. Di ba kanina na yun kay every year gini buhaton. Yes. Pag buhat Holy Cross, gasugod sa Oh, kapilya pa na. Kapilya pa na upang parokya. Okay, di pa malito ang kuan Papay Holy Cross. parokya. Nakuan na ta. Procession na ta. Papay parokya. Kani ato pangutanon nato mga sakistan. Wala kay apil sila may gauna sa linya. So dara atong pangutanon ang ilahang kuan. Secret head o head sa sakistan. Kuan kuya, unsa ka importante ang paghandom sa kamatayon sa Ginoo? Paghandom sa kamatayon sa Ginoo, diha nato napasabot na infinite ang iyang hukma, nagiunsa kita ng iyang ipakamatyan sa cross. Karon ang pagposisyon, mao puning timaan sa atong pagkakatoliko, nagtimaan na lig-on kita, naisip na musunod kita sa kasakit sa Ginoo. Ang pagpasakit mao kana ang paghatag nato sa atong kagalingon, pagsakripisyo, paghigugma aron kita mahimong sama ni Kristo na andam magpakamatay, andam mahimong instrumento sa uban. Murag lalom kay to da. Lalom kay to sada. Murag daghan kay salamat sir kay may interview din sa kan. Gamay titing. So kanang kanon ni apil mo sa posisyon. Para sa kaluyan sa Ginoo. Para ano sa day? Para kaluyan sa Ginoo. Ikaw daw. Mo pod mag-vlog sa day mo. Isa mi nga sa YouTube mo. Joshua Pradasa. Dada. Search niyo Joshua Dadasa daw ko. Atong pangutanan ng ato ang usa sa atong kanang tanod sa barangay. Sa civil paliko, nanti tungod kay naanda na nato sukat pa sa atong pagsaud kuan nga nanunungan nato nga kada maal na adlaw or Semana Santa mag-tradisyon yun. Naabot kami sa Celestial Garden sa Banawa. Kakuyog na ako mama. Lisod kay Connie, lisod kay Yasakan kay Kabatuan. Pwede ka maglakaw pero maglayo ba? Mo nang kamotor ni ganiya. Kamu auto ano lang kasud kay tungod sa guba sa dan. Batuon kayo. Ay. Be. Hindi na. Doon ako. Okay. Ilang rin. Lisod ko din, nagyanan ko din kay Batuon. Tagal ko mga kugihan na, huwag ko pa na. Ang lakaw. Thank you. Nagkikiktaw na to dito. Saan ito again eh? Pero pasirip tayo dong. Naog daw? Naog. Ayo. Ato ta dito. Marisigas siya. Chilindot ko kayong piyod dito kaysa. Kay gata banog. Nadagay pa yung mga tao dito. Kita kay sisay dito. Doon, sisay dito. Okay. Kunog tao. Bato ta dito sa akaan. Itong mga station. Kaya manam ni kinatum yan. Man yan. Man yan. Masa nga station dito eh? Pero ang kinalasan. Pero mo na kinalasan? Ano pa dito mo? Asa ito malaog para first. First eh. So, likod palayo pa kayo. Amo na og ng station 1 kay namin mis kinakon gud kinababuan so. Puta mama, bianas mama. Hello. Grabe gede ka kon. Hello. Pang. Pina George. Ayat ka? Hello ma. Ano ka mo rin? Istinga, bayad ra, ganti online din. Okay ra? Kim si ma'am, pila na tag? Dos.
Pwede na sa isa. Isa ka station, isa lang. Para maigo niya yung kandol. Kada station eh, kailangan dito mo alay og kandol. So bali, ang station kay 14 ka station. Ang una na to nga kandol kay. Maato pa mi padong ubos kay. Nagput na ka daw? Nandito ang station 1. Dito ang brief oh. Nanami sa station 4. Pila na pa kandila mo be? Pila ka po? Ay, hapa, minus 3. 15 minus 3. Lolo. Ikaw ba? 15 minus 3. Ay, ako. Ikaw, 15 minus 3. Pag solve mo ha. Calculator. Picture din. Giniilam ko yun. Napay CR. May CR oh. Yawa, bukid na CR. Wala magipatol. Wala magipatol. Isa saya? Isa saya? Kuya da? Mama nang game boss, you use your freedom for expression on the right note. But we do have our laws, but the problem sa Pilipinas, well, we don't look into how we use it. The reason there is, anong dili siya magamit for business? You can really use it for business. Ito sa mong technique pod, kaya at least ang mga tao makakita gud mahalingan gud ka. Oo, mama nang game boss nga. If you look into it, si Lolo, Sakto na ka, wala, di na ka mahalingan. mahalingan Pero ba? okay na. Na naman Di, ano sabi kayo, wala ako. Yeah, sure. Para Amping. Tuldo namin, namin sa station 13. Ang last nga station. Ako'y padagkutan sa kumunggot. Last station. Yeah, give it a pass. So, nakompleto na mo ang paning nga station. At least 14 ka station. Kapoy ba? No. Ato sa aksyon pag-usap ang posisyon sa adlaw nga Bernie Santo or sa English pa kay Good Friday sa ang katapusang adlaw sa tong Ginoo kasiya gi-crucify. Darong ni Jesus Christ Tayso. Pwede ko nga cross Ayun na sa takutob mo nang see you in my next video. Thank you.